Malipayong Pasko, bulahang bagong tuig, mga igsuon ko ni Kristo. Kini si Reverendo Padre Andel Jan Baran, ang parokya bikar sa parokya sa Holy Rosary Parish dinhi sa Oroqueta City. Kauban ni Reverend Father Edgar Kanama, ang kuraparuko dinhi sa mong parokya sa Santo Rosario Parish. Ug uban usab ni Reverendo Ariel Igaw, kauban namo diri sa maong parokya. Timbaya kaninyo og malipayong Pasko ug bulahang bag-ong tuig. Mga igsuon, ang Pasko panahon sa pagdumdum sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. Mausab kini ang panahon diin atong ipabati ang atong paghigugma sa matag usa, pinaagi diha sa pagkahimong gasa sa atong kaugalingon ngadto sa uban. Muna nga importante kayo nining taknaa nga kita mag-inambitay sa daghang grasa nga atong naambitan gikan sa Ginoo. Na importante kaayo ang paghatag. Hinaot ini panahon sa Pasko, dili lang ta makahatag sa mga butang nga naa nato, naangko nato ug naabot nato. Ginunua, upaambit unta ta sa atong kaugalingon. Sama nga si Kristo may paambit siyang kaugalingon alang kanatong tanan aron kita makabaton og kaluwasan. Ang Pasko panahon ni Kristo. Kung kita dili mo ambit, dili po nato masinati ang kahulugan sa Pasko. Kaya ang Pasko para kang Kristo. Kung atong ipaambit ang atong mga grasya, ilabi na kung atong mapaambit si Kristo ngadto sa uban, kita nagpuyo ug bisinati na sa kapaskuhan nga atong gipaabot matag tuig. Mga igsuon, kita gipahinumduman sa pagkinabuhi nga muhatag sa gasa ngadto sa uban. Labi na sa mga grasya nga nabot nato, naangko nato, ug paghatag usab sa atong kaugalingon nga panahon sa atong mga kaigsuonan, sa katilingban, sa atong mga kasilinganan, sa atong mga membro sa banay, labaw sa tanan paghatag sa atong kaugalingon ngadto sa atong Ginoo. Mga igsuon, Merry Christmas and advance Happy New Year kanatong tanan. Kini si Reverendo Padre Andel Jan Baran, uban sa akong kuraparoko, Reverendo Padre Edgar Kanama o the Reverend Ariel Igaw. Kami mo-greet, mutimbaya kaninyo o malipayong Pasko o bulahang bag-ong tuig.